Magkamao na. Ha? Maka. Tarong natin ka ng gapa ko ina. Gapa ko ina. Gapa ko ba? Kuna may tugong. Ya daw magkamao ba? Wow. Wait, kamo. Pwede nag-usa. Kamao ka usa. Luko. Usa lang tugong. Lo makama. Hala. Kamao na siya. Ako istir ko yawa. Lo, kamao de oh. Oh. Kapag na ka sa tugong. Lo. OMG. Wow. Magkamao gid ay siya nin. Kayo? Oh, siya. Nabasa pa mo kuno kung buhok. Sino basa? Basa ang buhok. Kamao de si ate eh. Asa man kama? Sana all. Ha? Nang sa akong buhok? Basa kuno iyang buhok, imong buhok. Nang sa? Loh, very good. Basa pa? Ayuha gina ha kay ayuha gina ate ha kay gwapa ba yan na ano? Naning ko pagbabahi jud ko. Gwapa ba yan na imo ikuha nate? Bibig. Kamao lagi siya awa. Usay pangalan anak niya? Sintipid. Oh. Kamao din siya. Kamao man di ayoy. Magpalit ko pugong te ha katong gagmay nga. Kanang daghan na og pugong ha. Kamao. Kamao man di ay. Sana all. Kana. Magpalit ko pugong gagmay nga. Magpugong dala. Ha? Nausap ko mo. Mata to didaghan ko na kuda. Kamao lang siya. Kamao sa sister o. So balik na imong kuante. Nuli anak ka. No, yan guys. Kamao na sa ati oh. Sa pag arte-arte sa mga buhok oh. Pag sintipid. Kumaon mo dikate. Yehey. Roy bangan. Nung sa mo ni manate kay mo ni bangan. Ha? Ha? Unsa? Ko matay kuan. Ay magpalit lang ko. Basa pa man pud imong buhok. Basa pa man akong buhok. Okay. No, sintipid oh. Ayan guys, oh, sintipid sa buhok. Oh, di ba? Oh, di ba? Uy, dubli naman hinuna nimo diha. Pakan. Bis mayo na to kanina. Wa mo gyud sa kuno kahikot. Wa ko yung sa kahikot. Ano sila? Bapa na ko tinaw. Okay. Sana all. Kamao di kate? Salamat diha. Kulong niya ako. Pugong pa. O daghan na ako pugong. Kang last day konen. Ha? Ba yung Oh, unya unsa may kasulti sa imong kuan ron? Salamat. Salamat day. Salamat.